So, kung baho kag ilok, ayo pag-skip. Itudlo nako nimo step by step kung unsaon pagwala sa baho sa ilok. Akong ilok karon, tanawa wala na gini baho. Dili sa siya itom, ako ipakita sa inyo ha. Mao ni siya. O nara siya. Mga karsi, kung asa man ka mong hasok sa atong kalibutan karon himutang nagtanaw sa atong video, maayong buntag o maayong gabi sa inyong tanan. Siguro naibal-anan ninyo kung unsa ang akong pagabuhaton karon sa inyong gi-open kini nga video. So, kung baho kag ilok, ayo pag-skip. Itudlo nako nimo step by step kung unsaon pagwala sa baho sa ilok. Kay yung anak ko sa unang natakdan akong ilok sa pagkabaho. O ang akong gihimo sa una busa, ni naulian ang akong ilok sa pagkabaho. Akong itudlo sa inyo karon. So, sa dili pa nako isulti kung unsa akong ginabuhat, no? Akong isulti sa inyo ang mga kaagi nako sa unang panahon nga mo natakdan ko. Dayon, ipakita nako sa inyo ha ang akong ginahimo nga akong gitambal sa akong ilok. Sa unang panahon manggod no, nagtrabaho pa ako sa restaurant. Doon ay naghulam sa ako ang gamit sa lawas nga mao ang sinina. Siguro ganahan sila tungod kay sa unang panahon no, sa ako ay ulitaw pa. Atong gamit pud sa una medyo may pagka-branded kay atong ginagamit sa una Jackie no. Naghulam siya sa ako ang gamit niya, dili pud talaga gusto nga nganlan ta og galot, so gipahulam nako. So moto pag uli niya limpyo na, gisuot ko nako ang sanina ang iyang gihulman. So kaning halaman ko kay nganong ang akong ilok magbasa man. So maulaw ba ako sa una no, kay ngano kung sakay ta sa jeep mag-ana bita no, mag-ana ta sa kanang kaptanan sa jeep, magbasa atong ilok. Sa mao to nga ningala ko ano magbasa man akong ilok. So nagsulti ko sa akong magulang nga murag natakdan ang akong ilok sa pagkabaho. Ayang sulti sa unang panahon natakdan sad siya sa baho sa ilok, pero ayang ginagamit daw sa una nagsugba lang sa biyasong kanang bitawng suwa pang kilaw isugba na dayon panahon sa gabi no, himasa dayon katong ang duga sa biyasong medyo init-init pa ipaghidiri sa ilok dili na banwasan dito na pagkaugma dayong bigo. So akong gituman ang iyang gisulti mga karasino. So tinuod kinawala gyud ang baho sa akong ilok, tulo ka higayon gyud, pero dili ka na ang akong gitambal sa pagkakaroon no. Hangtod ato kinawala man to no, dunay panahon na sad nga doon na milakaw. So doon na isa ka tao nga naghulam pod sa akong jacket kay init man, so gipahulam po nako kay lagi dili man ta gusto lagi nga lang tao galot. So katong tawhana day no, wala ko kabalo nga doon na day siya baho sa iyang ilok. So doon ay panahon po giuli na niya ang iyang gihulman nga jacket diri sa kuha. So ako na pong gisuot kay ako man to nga gamit. Tapos karon kinagbasa na pod akong ilok. So kana di ay mabaho yung ilok no, mao din ang magbasa hangtod mapanos ang imong ilok. Nimutong ako nimutang nagdagan ko pa in sa balay, gibutangan ako og mo gyapon ang gigamit no, katong bitong mga duga sa biyasong or suwa init pa gibutang nako diri sa akong ilok. Dayon pag ug mabanwasan kapila nako gibuhat hangtod nga nawala ang baho sa ilok. Pero sa pagkakaroon ano, nagka-problema na ako tungod kay doon na po'y naghatag sa mga og mga gamit sa lawas na anugnan po siguro ko nga dili to dawaton, dili gamiton kay nindot pa man dili pa luma tan-ahon, may pagabago-bago pa. Mamalit magali ko mga okay kay para lang makasinina unya karon hinatag ra ba ito. So wa ko kabalo nga baho yang ilok. Ako tong ginasuot. Kaningala man kung nagbasa mo pud akong ilok. So akong ginabuhat mo ra gyapon katong biyasong nagsugba ko. Pero ambot lang nga ano unsang hitabo nga wala magid mawala ang baho sa ilok. Magsige gid siya og tubig dire, magtubig dire unya mahadlok po kung butang anang giingon nila nga sa bana tawas kay matud pa nila doon ako madunggan na nga istorya makaitom daw kuno na sa ilok. So wala ko nagbutang mo na akong ilok maski balhiboon dili siya lagom kay wa ko nagbutang. Pero nabalaka pud ko kay kana biyang atong ilok biya pagka mo kuha na siya kana bitaw gitaw og magtubig or magsingot mapanos. So gibutan na lang gidto siya og duha ka tuig mga karasino, wala gid nawala ang baho sa ako ang ilok. So nabalaka kay ko hangtod nadugay no, dili na sa panos og baho, medyo may pagkalang-halang na siya. Sa unang panahon baya ang akong ilok dili gid baho. Sultihan ta mo ana ang ako bitong misis. Maski wala ko nagkaligo, ganahan kay mo alon-alon sa akong bukton kay ano, akong ilok wa gi baho. Pero niadtong miagi, yung problema kay ko kay baho na gid ang akong ilok no. Nihalang na iyang baho. Siguro napasagdan to nako siguro hangtod sangtod no. Halang gyud siguro. Pero ipakita nako sa inyo ha ang tambal tungod kay dunay nagsulti nako nga usa pod kay daran nga tao nga sa unang panahon sa siya ulitaw pa ang yagi pong gamit hulam-hulaman sa iyang barkada no, mahadlok pud siya nga ingnon siyang galot. So iyang hulman hangtod nga pagsuot niya sa gihulman atong iyang amigo kay giuli naman sa iya patakdan pud iyang ilok ka baho. Doon ako nagkatambag sa iya mo na itambal. Kini nga tambal bitaw mga karsino dili na to paliton, nara sa atong palibot nga tambal sa ilok, nara sa atong palibot pangitaon. Ipakita nako sa inyo no kay mao gini akong nasinatian mga karasi gisulti ni nako atong taong nagtambal. So epektibo gid siya kayo, dili ni scam ha, tinuod gini siya legit ni mga karasi para gini sa inyong ilok mawala ang baho sa ilok. Yung ilok karon tanawa wala na gini baho,
Dili sa siya itom kay dili man ko gapumutang anang ipag-apply nila. Balibo lang siya. Mga karasiso, ako ipakita sa inyo ha. Mao ni siya. O nara siya, mao ni siya. Mo na gitawag og sulom. Kini imo ra man gunang ipahaklop sa imong ilok. Yan na imong ihaplas imong ilok ba, no? Nangayo lang gid ko pa sa ilok sa Ginoo ha kay nakadamay gid kog mga sulom ako gingitambal. Kinahanglanon magid kay mawalang baho sa akong ilok. Mo na siya. So, mao to mga karasino ang tambal. Legit din na siya. Sulay lang ninyo, wala may mawala sa inyo kung inyong sulayan. Amo ginay tambal. Akong ilok karon, wala na ang baho. Ang ilok wala baho di nasad magsingot. So ang makahimo day o paghatag og baho sa imong ilok, mao ang pagsingot mga karasino. So mahimo siyang mapan-os hangtod nga mawalang yang baho. Ikaw ang baho ng imong ilok. Himo akong gisulti kini nga video, gihimo na ko ni para lang makatabang ko sa inyo ha. No, kangilad kaayo labi nagmasakay ta sa jeep mag-ana ta. Atong sinina singot kaayo. So may bala nila nga baho ang atong ilok. So ako lang pud ning giapil pag content no kay para nga makatabang sa mga tawo. Kabalo gid pug ko labi na sa akong sakay sa mga jeep. No nga dunay ingon ana nga mga baho gikis na no. So layo lang ninyo. Tinuod gini. Legit ni mga karasi. So mao na lang siguro to mga karasi no dinhi lang taman siguro kung ganahan mo ani nga video. Palihog na lang ko pag-follow o palihog na lang ko pag-share ani nga video para nga daghan pang makabalo nga mao ni siya ang tambal sa baho sa ilok. So dinhi lang siguro taman. Amping mo karon nay. I love you all.